Star presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Dita, ginaingon, kundi malas ta sa una natong makapuyo, di ta magpakawas patlaong, kaysa ikaduha, swerte og malipayon ka na. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Uy, hala! Giyak na! Giyak na! Eh, bildi na siya go! Pagka di malas pa ining pagka... Hapitan ako din sa tigbakayan ay! Sas! Nga malas ah! Ay! Mautay nga dugay kang nauli sa bahay kay ni Ano Judigas Tigbakayan. Muuday ka ginumalas ko. Kinagpadugli din akong umat ng asawa. Karoon ka. Nagakas di malas. Sige, dapati ko kay patawag tagas barangay, dapati ko. Hadlokon ko barangay. Agay. Ayaw ba? Nagdakag di malas. Mga wak ko kadaog tulo ka sultadas tari. Gagong sugalan. Alimaw ka! Huwag ka hinungga nga pag-aasawa. Ay, pugpugsa nga musukol mo tayo! Na! Sige lang. Ang kumo ni mo sa kunaong. Na! Pero ay kalimot nga baksir ko kani Anto do, ha? Kamang yung ka do, ha? Bida ni mo eh! Lupad yung ka ato pa niya, kamang ka sa og. Sansukol ka! Susnap! Manghilabot man ka sa mga away ni Dita! Pagminyo ko sa boy! Ano na po kay kulatawan? Bida sa di mo. Basi nasuya ka na ako, nga doon ako'y asawa nga kulatahunon ako, perme. Ambote mo, anong inanay mo batasan. Nga sa buhi pa itong inahan mo. Wag ito auto mo, waton mo pasagdi tao na to. Pero ikaw, gipasagdan mo ang imong pamilya, ha? Bida. Sweldo ni mo, unya, tuwa sa sugalan gilahos ni mo kwarta. Dungog kay kalibay na ko ang pagpanugal, tay. Huwag magbuot na ako, kaya ako maning sweldo ang gisugal. Sige. Pabuta ang sumon ng ikas barangay kay mo reklamo mati yung asawa ni mo nga si Dita, ha? Ha! Makigbuwag siya ni mo. Kung di mo magkasinabot, pagbuwag mo! Anong makikatubang mamansi og barangay? Buwag diritso! Total, wisan, doon namin tulok anak, pero wala may makasal. Tabla roy, nga ako siyang ipanggan.
Dili makamudayon og atos barangay. Reklamo ng tawhana aron makabayad na siyang pagkulatan nimo. Makigbuwag na lang ko niya, Nay. Di na lang ko mangitag samok. Ang kung mapriso po siya. Kisa ba niya ang mubuhi sa tulo na mo ka, anak? Kay unsa man gyud ay plano nimo Hadita? Mularga ko sa syudad. Nakigbuwag ko niya. Makigbuwag na gid ko. Ug bahala na siya nga mubuhi pa ug mupadako sa gagmay namong anak, Nay. Makahimo ka sa pagbiyas tulo nimo ka mga anak? Ay, salamat nga, misugot inig agaw kong bayot nga ato kong muistar sa ila. Ug tabangan ko niya nga makasud og tindira sa dakong tindahan sa ilang lugar. Inig-abot na niya na ko dito kung makatrabaho na ko. Mangita kog laing laki nga ako mauyap. Mangita kog laing laki aron hingpit ko nang malimtan ang salpahis nga sindo. Kumusta ang unang pagdawat mo sa imong sweldo, day, ha? Okay kaayo gaw dinyo. Unang higayon gyud nga nakakupot ko og dako nga kwarta. Kanang kwarta ba nga dili mabayad sa utang. Kay dito sa kong kapuyo, hatagan man tuod ko niya og kwarta, gamay ra, unya kuwang pang ipambayad sa utang. Unya mangulata pa nako. Na, kana mo'y dili maayo, day. Uhoy, si Irvin ba? Masita ko nun mo. Kanong gabi eh. Si Irvin ba nga, atong silingan. Unya? Atong silingan pa nato ba? Ha? Masita siya karong gabi eh, Irvin. Nindot rin na siya, nindot rin trabaho. Dako kay nagsweldos kumpanya nga iyang itrabahoan. Ang tinuod kaw no, gusto ko nga makakita daig laki. Kung madawat niya nga usa ko ka babae nga magikapuyo og may tulo ka anak, aw subton ako siya ug hagdon ko dayon siya og kasal. Ako naman siyang giingnan. May kalibin ka. May kalibin ka sa probinsya o may tulong ka anak. Nakigbuhat ka niya kay madlungon man kayo. Bisip pangulatan ni mo. Anya gaon sa may iyang tubag? Okay ra kuno siya gaw eh. Okay ra kuno kay siya. Total, wa man nimo dada ang imong anak. Kung sugton kuno nimo siya, magpakasal na yun mo. Maghimo na mo inyong kaugalingon nga anak. Mao pa? Okay din niya nga magikapuyo ko ug may tulo na ko ka anak. Sige. Ni aron ang pag-umangkon kong bayot pilo. Nagpahibaw nga may lain ng uyabs dita. Ug magpakasal na sila sa huwi sa sunod simana. Payang. Di na silang kabalik sa kong anak. Pero nalipan na lang ko kay imo man kong gisugot. Uy, ikaw kiyad. Ang buka pa sa imo rin, no? Saba ka diha. Uy. Ako. Barbasa lang na nato na Okay, ganahan mapug ko. Kay may makauban naman ang akong anak sa katiguang niya. Lipay ko nga, nagkasabot po ta. Ug mas nindot gyud unta to kon mobarog pa ng imo, ha? Uy. Kay bisag nagminopos na ko, no? Pero manggilok pa biya gihapon ning ako, do. Kanro lang gani, nang gilok manggani. Mao ba? Nya, kasulbad ka ane. Butangan ko ni kuan kanang iko sa butaka lang ako anay. Uy, nya. Butangan ako kay para napagilok. Nya nakatumar sa kong tablitas nga para pangihi. Ha? Dili para pagay, pangihi ra. Ha? Tapos kwarto kay ihi ang kanang imo. Bimbangon di ka pa yung tanan yun. Atada pilo.
Nakasakay na sila og bus paingon din ni sa syudad. O dong, karon lang yun ni Chad si Gaudino. Nakasakay na sila bus. Oh, may noon. Not yun nga, hindi kasalta sa West. Kay naang imong nanay. Salamat kaayo nga buutan ka nako ha, Arvin. Kung makasal na unya ta, di man tuod ko virgin pero buutan ko nga pagkaasawa, labi na gid unya sa umaabot ang anak. Oh, kabantay ko na, day. Hangad ko gamay, day. Kini, day. Ato tas, kuhan mi. Unsa? Kabantay ka. Naratol man ka, kabuangon ka? Ngano ka? Kabantay ka. Unsa uy? Nakabantay ko nga ka na bang. Ay! Unsa uy? Hangad ko, Ivy. Pikas na sa... Day. Dili na tayo mawali, Ivy. Manood sa tagmatil, Ivy. Musod ta? Sige, mahal ta ka. O hapit naman ta makasal sa huwes. Sige, musugot ko sa imong gisulti nga manood tag motel. Musugot ko, Irvin. Yes! Kagilog sa imong dila, Irvin. Karon, day. Duko na sad. Duko. Ang imong tingkay. Irvin, di na ba ako virgin? Pero nakabata ang iagi diha. Sige na. Ang importante nga. Muriya ka inig ahom na ko. Murang lagwa lagi, day. Uy, lami, day. Ay, kabalay ka. Palamian ta, day. Oops. Niya. Okay. Okay, ragay kayo, day. Dako pa manis bata ning ako, day. Kumantay, Bata ko, Gadit, day. Gadit. Ano naman? Tamayan mo reaksyon, ay. Pero ganahan ko na, ang gamay kay reaksyon. Ang ako, bakser. Oops. Aram makita ni mo. Ang ako. Upo lagi ka. Tanaw, day. Tanaw, day dita. Look. Padako anang imo, uy. Oh. Mura mo na og bakti nga, way dunggan. Oh. Tulo na kababay ang miatras ini, day. Man maigo ini. Ug manghinaot ko. Dadi ka mo atras dita. Pagunita ko na ko, Ben. Gunit lang. Mo na yung nindot gunitan, dako. Kapit, day, kapit. Kapit, Agay! Kalami. Kaya ba ko? Binali na ko, day. Nga naman. Ang imo, kay reaksyon ako. Reaksi ko. Sige, day. Sige. Ang dami yan, eh. Kayo! Okay na ka? Okay kayo. Ako na po, day. Daan pa ko. Ako na set. Grabe ang kalipay nga akong gibati uban kang Irvin. Ug nakasal gid mi sa huwes. Ug nihi kayo na mabdusta ko sa among anak. Di malas ko sa una kong bana apan ning ikaduha, grabe ang akong kamalipayon. Happy na ko sa ikaduha kong gugma. O kato magkasama ang kaagi ni Dita, dinining tulmanon. What's the style? Happy na si kaduhang gugma style. Kini mong sugalanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Production Center.